Dakuha ba nakugutang? Mo ganino, pati ako dako pugutang. Ako pod pre, 2,000 kayo. Hoy! Hoy mga palautang! Kinsa man ka? Kinsa man ka? Matay, pamilyar bay. Yes, season 1, season 2, season 3. Ah, si Chucky. Yo ya! Jackie! Nalagi ka diri. Nakay mayon diha. Na ako dire para tagaan mo chance para masulbad yung utang. Unsa man na? Makakwarta makatana! Oh yes, makwarta mo ni. Mao ni siya ang Squid Game. Sige, apil man na. Dako man ka na premyo. Mga pila boss, mga pila. Dako magkana. Around nasa mga 10 million. Oh, ano? Kasi karang durayo! Ha? Ay pag inaana ba, pareha man tanay utang. Kitang tanan diri na problema! Hala, naglalis mga palautang. Kinsa man ka? Na ako diri para tabangan ta mo para masulbad yung mga utang. Kana! Mao ni siya ang Squid Game season 3. Hala, nana ba na season 3? Unsa din ni? Piki ni? Unsaon man na? Unsaon man na pagdula? Sabay mo sa kuha. Welcome mga palautang. Grabe pug kaan ang mga palautang. Uy, gipit lang. Naong ni mo, murag di jud ka mobayad ba? Ah, kaila mi ane, dili gyud na mabayad. Kamuntahan kabalo kung palautang mo. Kay naa mo dire. Sige na, unsa man na pagdula? Ingon ani pagdula. Nakita na mo season 1, season 2. Wala mo TV? Oh, tama, kakita na mi ani. Ako manakin sa mera. Tesa, bi! Pila premyo ani? Tay sa isip mo pangutang nagpremyo be. Dako lagi. Unsa man nga Squid Game oy nga? Pobre man kay Monica. Ah, nilihok ka. Bang. Unsa man ni? Unsa man ni? Da, taga headshot sa ulo eh. Ayaw maglihok. Ay, sabi, mangihis ako. Bang! Patay, oy. O kamanak sa masamira. May namayon mo, ha? Marasan mo mga gwapo, ha? Doon na lang ta. Ako'y mo daw gani. O kamanak sa mera. Ulo, lihok. Ulo, lihok na ron. Ulo, lihok. Ah, touch. Yes! Ako'y nadaog! Ah, binalag mo ko'y apel? Apel ko, oy! Tangan pa biyak ko! Bulok, nilihok.